Gikan sa marine paradise of Central Visayas ang Siquijor last weekend, karon mutabukta paingon sa whale and dolphin haven sa Rehiyon 7, ang Negros Oriental. Beauty and bounty. Kana maoy imong masinati sa pagbisita sa Negros Oriental tungod sa iyang hiyas nga gipreserbar sa mga lokal sa probinsya. Nindot kayo inyong paghulagway sa Negros Oriental, Jow and Gerald, no? Pero, kuyog ba demo sa kong paglaag sa Negros? Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal. Ubantado na sa kalambuan. Ay nako, 158 hours na nga wala diri sa Cebu si Jude Torres. Asa naman yung bata? Asa naman taon to si Jude? Uy, abi kong muli to siya from Siquijor. Asa Maulog naman eh. to siya? Ingon to siya, nag-promise to siya nga after secure balik siya diri sa Cebu. Murag lain man gitabukan uy. Basin siguro wa kasakay sa barko kay ma-overload ang Basin barko. siyang barko mismo. Joke lang, Jude. Wait, no. Sorry, Jude. Sorry, Jude. If you're watching. If you're watching, No, kinawala I think- magud ka. I think makaibaw siguro ta by just checking sa iyang mga social media na Ay, post. sakto man ba yan yung daily diary? Of course, di ba? At Asa tanawan ko ni asa na-check ko kung mga asa picture sila. ni Jude. Oh, wow, dili man ikaw. Pagpagalin na open. Okay nito Sabi na ah. ko ikaw. Pagpagalin na open. Dili ko Sige. kita. Yawa Ayan na, mo. Lubat Wow. mo ka. Dili dahil. Nara, yung Hala. Instagram. Ay, naku, oy! Again. Ay, naku, oy! Ano ba? Tayo din ba? Huy! Asa man ni Yawa ko na, mura mag na aircon sa gawas. Talawa rin, sapaw-sapaw nga naa sa gawas. Sabi ko galing ni siya Saudi. Kulang na lang yung mga camel, oh. Kulang na lang siya camel. Asam din ni siya. Wait lang, ha. No, hulo daw ng smile. Wait, sa i-zoom na Ang to. iyong ipon, bulawan na. Tanaw, inig-zoom na to. Hindi siya ma-zoom. Ikaw na lang. Sorry. Nakapiso na kita ni Jude ba? Sorry. Oh, asa man siya? Asa man? Ay, Belfry man eh. Di asa Dumaguete City. Katunay Cathedral? Yes! Oh, ano nag-jacket siya? Init man dito, di ba? Feeling winter. Ano? Oh. Basin for the gram. Sige. Wow, for the gram. Asan mo ba tayo? Jude! Makastorya ni. I think so. Jude. There. Oh, Naka-FaceTime. Jude! Kamusta naman ka? Hello! Jude! Hello, guys! Isang na yung mga kuyog. Amput. Wala na kita apil-ani. Humana na Jude. So sad, Jow and Gerald, di gyud gihapunta mo makauban sa itong paglaag din sa probinsya sa Negros Oriental. Mga laga nagyapunta sa Central Visayas ug na ako din karon nanukad sa atong Negros Oriental tour dinhi mismo sa dakbayan sa Dumaguete. Og dili tama sad kay kuyog gyapon nato atong mga lag buddies. We have David, Kyle, Pat, and Dane. Nami dinhi sa nabantog nga Belfry dinhi sa dakbayan sa Dumaguete. It's one of their landmarks dinhi sa syudad sa Dumaguete. Hi Dane! Hi! Are you excited for our Negros Oriental trip? Yes, very excited. Excited na jud iya masod. How about you Pat nga naka-twinning ta? Dahil ang sabi mo ang mga gi-look forward sa ato ang trip din sa Negros Oriental. Wala kayo i-look forward pero ganahan ko ma-surprise. Wow! And David, our photographer. Kasama yung mga seniors diri lang, lugar. Nga makapture mo, no? Yeah. Okay. Laing episode na sad karon nga puno sa fun ang atong saksihan kuyog atong mga lag buddies dinhi mismo sa Negros Oriental. Ali, Mag-LAAG LOKAL na! Known as the city of gentle people, ang Dumaguete City mao'y gateway sa inyong paglaag sa Negros Oriental. Your Negros adventure will start here sa Dumaguete City. Ug dinhi sa maong dakbayan, you will love its simplicity. Ilabi na ang kamaabi-abihon sa mga residente. Yes, I agree with you, Jude. Gani sa akong pagbisita kaniadto diya sa Dumaguete City. Diha ako sa ilang boulevard mag-relax, fresh air, and nindot ang view nga makita dinhi.
Plus, dagsaon sab sa ilang boulevard matagabi ang balut ug uban pang mga street food. Wow! Approve kaayo na sa atong panlasa mga lokal. Pero di na nato dugayon pa. Ato ng sugdan atong Negros Oriental trip. First up, ang Cebulan Twin Lake. More walking pa. Hi, so nanata din karon sa Sayaw Lake and we're going na sa ubos. Paingon dito sa lake but we have to be extra careful kay dangog kaayo ang ilahang walkway. And let's enjoy na lang the view kay nindot kaayo. Green kaayo ang palibot. Di ba lag buddies? Yes! Wow, synchronized kay sila, no? Langoy. Isda na dito. Ay, dolphin mo siguro to? Dolphin. Dolphin gikan sa bais. Really? Dili ay dolphin. Hoy, kanang nag-check na sad ko sa accounting Jude kanina ba? Ya, asa man siya Uy, ang gini account. Asa naman siya naabot? Blow by blow gina yung laag. Hoy, makitan dito sa Update na, nahitabo. di ba? Hindi Yes. ka maka-update niya via call, pero Right. maka-update ka via Oo. social Ang media. tawag na marathon coverage yung laag. Yung may di, napuno na lang ko. Yung may naghimong album. Oh, ako na gani siya gi-block. Pero gi-unblock na ako, hindi na ko makuha. Ayun nang ina ng mga Friend unblock na unblock. to. Ayun Ay, ang unblock. Ang latest ng Jude Torres, Asa padung man siya sila dito sa Twin Lake. Twin Lake. Twin Lake. Oo, Kaluha nga lake. Ah, okay. Oo. Dagat man nino. I thought this is lake. Okay. Bright ka no, pero bright yun. Twin Lake, ang problema lang, medyo slippery when wet ba dito? Oh my. Yes. So, unsaon man to niya? Buta ka ng caution, yes, slippery when wet. Luoy niya kung mataga to siya bugbog. Murag cannonball. Oo, wala na sa, sorry. wala na nato sa gisgutan. Sorry. Para sa arrangement natin duha. Sorry. Agi lang. Naminig ka dito gagi. Pero sila kinahanglan makaagi gyud aron makaabot gyud dito sa lake. Exactly. Kinahanglan maghinay gyud to siya. Hinay gyud. Kay kung Kay dili Lord kayo, kay example, maglakaw siya gikan sa babaw niya. Na yung mga tao diri sa ubos. Murag bowling. wala. Ay, sorry. Wala ka Sorry. dyan. Sorry, Wala ka Jude. dyan. Jude, amping Jude. One of the most visited tourist spots in Negros Oriental are the Twin Lakes of Cebulan. It is composed of two small but deep freshwater lakes called Lake Sayaw and Lake Danao. Nagkadaiyang wildlife sab ang makita dini sama sa monitor lizards, leopard cats, and monkeys. Makita sab sa Twin Lake ang klase-klaseng species sa mga tanom ug mga langgam. What a nice place to visit. Oh, very. Kumusta ang feeling? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Tungod pa nga laagan, gi ka manggod mi dito sa babaw niya. Amo jud nga gilakaw paingon dinhi sa ubos ug naa nami dinhi karon sa baba sa Sayaw Lake dinhi sa Sibulan sa Negros Oriental. After how many minutes of walking? Mga 5 to 10 minutes. So kumusta? Nindot Ang ka siya trail. kapoy, pero daghan tayo nakita ng mga tanom-tanom. Oh. Pero okay. Nindot ang trail yun. No? Yeah, and we are so excited to explore more Sayaw. Dali na! Let's go! Daghan kang mahimo nga adventure dinhi sa Twin Lake. Pwede ka mag-hiking, trekking, o pwede sa mag-boating nga mao among gisuwayan kauban sa atong mga laag buddies. May naila-ila si Jude nga usa sa mga boatman sa lake nga si Kuya Rafael. Uy, usa siya ka mag-uuma kaniadto og napalaran nga matagan og trabaho isip boatman sa Twin Lake. Kuya Rafael, kumusta man ang imuhang kanang livelihood dinhi sa Sayaw Lake? Okay naman siya sir, pero sa kuya karon hilos kayo ang mga pangita, kan nga mga bisita karon. Hinay na sila, di na yun nga kuhan din sila sama sa unang wakay pandemic nga. Daghan kayo. Pero amo lang gyapon siya giyanto kay sa ano, humay among livelihood dire sa among lake. Yung niya, pabilin lang gyapon. Oh.
Pero unsa man ka sa una sa trabaho nimo sa una kuya? Mangingisda or Sa una, mag-uumara po doon, sir. Nga, pag na-develop na ning lake, muling itagaan dito rin livelihood, kami nag-maintain na. Mao na niya among pagita, giwala na namo ang among pag-uma. Nindot kay ang lake kuya ha kanang kuan kayo limpyo. Unsa man ato ang message or awhag sa ato mga bisita dinhi nga ilang buhaton di sila maghuhugaw. Ang amo lang sir nga di sila maghugaw-hugaw mo ari sila diri tapos di po sila magsaba-saba. Kay usap po na namang gibawal kay ang mga begatsin sir moro po na ila pa ang aton diri mamitsur sila sa mga langgam. Kay pila gud ka species sa langgam dili thousands sa daghan kaayo. Moro po na yung ka-mensahe sa mga bisita nga mosakat diri. Very good, Kuya Rafael! Padayon na ang inyong gugma alang sa kinaiyahan. Unya, kamo Jude and Laag Buddies, padayon na mo sa inyong mga laag din ha! Let's go! Woo! Kapresko sa hangin. Pero di dyan ako matago ang kagrabe sa kong singot, no? Kay before ka nga maabot din sa ilang viewing deck, kinangan pa ka nga mulakaw. Paingon, pasaka din Pero, ani sa ta sa laag trivia, nasayod ba mo nganong gitawag ni siya og Balin sa Sayaw Lake? Doha ni siya ka words nga gikontract ang balin ug ang sayaw. Balin here means daghan. Sayaw is a kind of bird nga naa dinhi sa lake. So ilahaning isumpot mo nang nahimong Balin sa Sayaw Lake. Oh, see that view? Very nice. Wow, kanindot ya Judoy. Truly a must-visit paradise in Negros Oriental. Hello, David! Ay, How's your Balinsasayaw trip? okay kayo. Okay. Nindot yung lake, nindot yung mga kahoy, like forest. Yeah. Madungog mo ang mga langgam ba? So, mura jud kag imo na-engage ang nature. Yes, kayo. So, unsa man imuhang mga insights from that? Kuan, kanang dapat i-preserve din nato ang kanang kagubatan, nato ang mga kanang lakes, ba? O Ang community sad no Yes, nga community. motabang. like pareho nila kuya, nga makakuha gyapon sila, nagyapon sila yung livelihood. Tumikan nga na ay mga inani, tourist spots. Hi Kyle. Hi Jude. Kumusta man ang pagbugsay din ha? Kira Jude, kanang gilisod lang ning nga livelihood kasi naman ang mga taga diri ba. Wala kayo kanang access sa kanang mga kuha nyo, mas maayos nga kanang i-preserve din ang nature Jude. Wala madaot. Kanang mukuan sa day kanang tapos sa dino kay kanang mag-gain diri ba kay walis man sa dimong ilong. Ano kanang ginawa? At least nindot kayo kay fresh air imuhang gihanggap. And then the place ba, the view. Dili jud na to everyday nga makita sa syudad. Lagi yung mga langgam, nagkikig mga langgam nga wala pa ta kaila. Nanalo jud din Minghoy na sa taan wala sa tagi-uban gyud. Kabaw ba ka nga lain-laing lugar na sa Negros ang natuan ni Jude Torres? Kinsa naman yung mga kuyog Ang mga laag buddies lagi. Pero Pero wala man tanya gikuyog. ambot yun na murag yun na nanluod na to kay pirmi nato na siya ibuling. Feel ko ba kanang Actually, di mo na luuran si Jude. Actually, sweet ka na siya. Muna na siya ka-sweet sa mga sugar cane. di ba? Of course. Uy, by the way, sa Negros Oriental, if you talk about sugar industry, kabaw baka nga sikat ang Bai City diha. Wow, really? Yes, oh, they produce Sikat a lot og- of sugar canes. Wow. Mauna na ang murag tinubdan bitaw sa ilang mga sugar products. Wow. Hey, actually ang entire Negros Island man gyud, no? Even the Negros Occidental, mao mo ginailhan, mao nang mga Mo na nga term to sa na- Bacolod, daghan kay mga sugar plantation. True. Mao na mga term na azucarera, kana mga asyendero, asyendera, di Dapat na. bagay dito sa Negros, mga asendero. Oh, mga ilustrado, mga Indio, ana. So, diha na sa Bais, and aside from that, ang dolphin watching sikat sa diha sa Bais. Pero wala yung mga whale sharks dito. Wala sa nasa Oslo bra sila. Ah, Oo. okay. Di sila Na- na magsagol kay. Okay. Kabaw na ka.
Then, pero ang Pero merkado, na yung start nakaabot sa Negros. di na kumustorya pa kay basi Okay. di na gito mo balik. Sorry. Unya, diha sa nindot kay merkado diha sa Bais. Nga naman, unsay nakanindot sila Gipa, merkado? as in gipanindot sama bitaw sa carbon redevelopment project. Really? Yun- Na nakanindot? Wow. Mas nindot ang carbon. Kita kasi bumanta. Ay. Last point sa heaven. Bitaw, pero nindot ang merkado diha. Pero kay Bawba ka. Nga, Sino kay Bawba ka? Yes, Kay Bawba kaupat na ni nga kay Bawba. Nga naa say secret gem diha. Unsay lang secret gem din? Ang usa ka kapilya diha sa Bais. Unsa mga kapilya? Ay na, murag wala ka diri sa Pilipinas kung makakita ka sa Really? Yes. Nga naman, unsay nasa kapilya? Tell us more about it. Amo to ko ba si Jude kabaw? Jude? Jude. Padayon ta sa atong side trip. Manghapit ta ining eye-catching chapel nga matultulan sa dakbayan sa Bais, ang Muhon Chapel. Gitugod ang kapilya niadtong 1918, usa ni sa mga gihimong taguanan ni former President Manuel Luis Quezon sa pagsud sa mga Hapon sa Pilipinas panahon ni sa World War II. Huy Jude, naa naman gid kas Bais City, sikat din ha ang Central Azucarera di Bais at tuwa ninyo kao. Yes, Gerald, we are here na. Gani, nami karon dinhi sa usa sa mga landmarks sa Bais. Na-amaze ko no nga nakakita ko siya ingon ani nga klase sa train. Amazing kayo. Kasi feeling nining doha. Kuan, muramig na balik sa unang panahon. Di ba? Kani siya nga train, kani siya nga klase sa transportation, mo ni siya ang ginagamit dinhi sa Azucarera, Central Azucarera di Bais. Mo na ilahang main pinakadako nga parang negosyo dinhi sa Bais. Ang pag-supply o mga suka central sa tibok parte sa Pilipinas because sa inyong pagtanaw din sa Bais, di ba, sa itong pag-sud yun din left and right, makakita mo o katubuhan, tubo, daghang tubo. So speaking of tubo, di ba, sa una kuha taog tubo at tumang tugsupon at kiton kamo na Panitan. experience na gumawa na sa inyong childhood days. Yes, kayo. Kamus. Yes. Okay, so mo na mo experience ang mong childhood. Oh, we are looking forward nga abto ng mahinga karon. Yes! Atong suyan, mangita tagtubo. Dali na! Let's go! Ang Central Azucarera de Bais, founded by the Tabacalera of Spain in the 1900s, ang Azucarera de Bais may one of the pioneers of the sugar industry in the Philippines. Sus kanindot sa experience ni Jude Torres, no? Suya na gid ko nagtan-aw niya. Grabe yung bata. Ako na ni siyang i-unfollow tungod sa kong kasuya. Bitaw ka na bang what our friends are for? Di ba kami? Kita magilang original nga laag buddies. Nakita siya Di ba live tayo na uban? buddies, no? Oo. Di nagig ko ani palabot ba? Sa Okay, bata, bye-bye. di ta regular ani nga show. Ako ambot lang. Ako ambot lang. Ay, under Basta I evaluation. love, Probi basta pa ka, ako, probi. basta ako, I love what I'm doing. Wow. Ah, di ba? Plus point sa heaven again. Ting! And I also love Negros Oriental so far ha, kay wala pa man gyud ta kaadto dito. I mean sa lag episode nato karon, Yes, pero yes. sa pagkakita pa lang nato sa mga videos and photos ni Jude Torres, murag makarealize ko ba nga daghan gyud ay kaayong mga Mga hidden tinaguan. gems, Yes. di ba? Ang Negros Mga Oriental. mga surprise nga mga ma-surprise ka sa kanindot, di ba? Ma-surprise ka sa kanindot. Pero katumana sa Dumaguete City, which is actually the center diha no sa Negros Oriental. Nya di na mo ganahan nga mo layo-layo pa ba para sa inyong mga vacation, maybe short term lang o kinahanglan mo muuli balik na iduol nga nindot kaayo nga tourist destination diha sa Negros Oriental. Not really in Dumaguete but neighboring lang diha sa Duol lang Valencia. siya. Duol Yes, lang kayo. they call it Valencia. Lungsod sa Valencia. Valencia. Yes. Valencia. You should pronounce nga na ikuan diri. Oo. May sala na. Valencia. Bahala na ka diha. Unya, wagi naman ay agianan syempre no. Okay. Alangan naman nga mulupad ra ka padung sa Valencia no. Definitely. So, from Dumaguete, mo agianan ka. Oo. Moagi ka sa agianan. Oo. And then, Asa man day ka bawat na ka moagi? sa Valencia. Unya, naa kay ma-observe diha in one of the Kilid roads. silang mga dalan. Kilid sa dalan na nga mo rin mag-aso-aso. Ah, really? Abi Yes. ko mga chimney niyon sa rin sila. Very western na. Christmas ha. Asa na mo gawas nga Santa Claus ikahuman. Sa rin mga mga Ah, na. Please enlighten our Of ignorance. course, I won't enlighten you. Sila Jude ang mo enlighten na ana. Jude? Jude?
Before ta maabot sa Pulang Bato Waterfall sa lungsod sa Valencia, this fascinating view of a smoky mountain ang musugat nimo. Gitawag na sila Jude og steaming vents. It is a natural geothermal steaming vents nga makit-an sa lungsod sa Valencia. Aginod na mo gamay Jude and Laag Buddies because we are so excited to see the Pulang Bato Waterfalls. And we are here, Jao! Known for its enchanting sight and refreshing water, the Pulang Bato Waterfalls is a must-see attraction dinhi sa Negros Oriental. Mga laagan, ginganlan sa bisi og Pulang Bato Waterfalls tungod sa nahimong puwa na ang bato sa falls nunod sa sulfuric water nga nagadagayday gikan sa falls. Wow! It was a great and fun laag with you, Laag Buddies. Thank you so much, Kyle. Thank you, Dane. Thank you, Pat. And thank you, David. Ang pangutana, kaya yung pangutana natin ngayon, unsa man inyong mga favorite place nga atong nabisita din sa Negros Oriental. Ikaw, Kyle. Ang favorite yun, murag kani dyan ang kaning falls. Pulang Bato Waterfalls. Kay, Bugno kay siya niya, minut yung matto kay tuwa dyan. yung relaxing kayo, no? kayo. How about you, Danny? Dane? Of course, ang Mohon Chapel Tour. Very romantic. Hindi ko very fast nimo. Sige, balik ni Dane dito mga laagan na siya kuyog. Love of her life. How about you, Pat? Sa ilang train, no, nga mo gigamit sa ilang operation way back pila ka years na ago. How about you? Yung make it sa kayo sa sayo. Okay kayo. Entertain skills. Yan nindot kayo kay ang community dito nagkinabangay from the boatman, ilang mga staff, aron nga mapalambo ilang lugar o ila pod nga gi-preserve ang kanindot sa Twin Lake. So mga mga lagan, there's so much places pa din sa Negros Oriental nga buot natong maadtuan pero nakuha nga naman to sa oras. Balik na lang ta dinhi with you pag yun mga laagan and another Laag Buddies. Ang pangutana mo kuy pa ba si Jao o si Gerald? Jao, Gerald, kumusta naman din ha? Kaya manglaag sa amin din hi. Usap! Bye-bye! Hoy! Kuyawan ninyo dahil diya Jude Torres, no? Mura in just one episode, natuyok na nila tanan ng Negros Oriental. Grabe. Pero, Si Jude certified lagan gini siya. ay, grabe. Pero Grabe. syempre, daghan pa kayo mga wa ma-discover na. Hopefully, pagbalik nato diha, Kuyo kauban na na lang. ta. Kuyog di ka. Oh, of course. Of Regular course, na di ba? ka. Of course, guys, di ba? Kuyo ko. Kuyog ka. Basta hantod. Mura feel kong imong kontrata hantod Christmas. Oh, lo, grabe oh. Pero Grabe, importante yun, na naa ka diri sa atong Christmas episode. Nga naman. Ay na! Of course, because Christmas would be very special if na ako. Dito daw, okay. Siyempre, ganahan niya nga i-celebrate ang Christmas and secret with you. Really? Nay pa secret. Nay pa surprise. Yes, pa-teaser. Wow. Nagpa-teaser si Very Mayor. exciting. Sumaw na mga Laag Buddies sa atong atangan sa magyo na atong special celebration aside from our Christmas features diri sa Laag Lokal na asabtay i-celebrate nga laing occasion. Unsa ka na nga mga equation. Rizal Day. Which is a holiday. December magyapon, di ba? Pero naasa tayo bayani sa atong kinabuhi nga atong makauban sa special celebration. Wow, really? Grabe Grabe na siya nga hero. Nanagidigan Mura na siya na si Paolo. Nanagidigan na mo hawa ani nga show ba? Anyway, sa pagbalik nato or sa next episode nato sa atong Laag Lokal, hopefully makauban na nato si Jude Torres sa atong Yes, paglaag-laag. Jude, ulit na because we will be celebrating Christmas with you. Right! And what are our very special Christmas pictures and highlights na atong dalit kaninyo mga laagan? Ganahan mi nga magdugay mi ani extra aron si Jude Torres mabalik na dire. Di kami mahuman nga hindi makabalik si Jude Torres. Basta sa airtime. Okay, so see you again next week mga Laag Buddies. Dito lang sa Laag Lokal! Bye guys! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 la.
paglaag lokal, ikaw ug ako manlaaga. La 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 ang lokal, uban atungan sa kalambuan.